Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay ngadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako, magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mong kinabuhion ang pulong mo. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mong kinabuhion ang pulong mo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako, magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong maangkon ang kinabuhing dayon nga gisaad mo sa pulong mo.
Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan ug kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog kini ang inyong higala og igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joie, Pelaez, Vehlewald. Salamat sa atong buhi nga Dios nga sa makausag gitugutan na usab kita nga makadangat niining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Og sa kanunay, mapasalamaton ako diha kaninyong tanan nga nagapataling og karon nining taknaa. Salamat sa inyong panahon og gugma sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ning sayo sa kabuntagon. Ug ang Ginoo lamang ang nasayod sa pagpanalangin sa inyong mga kinabuhi. Dalay ko na ngalan sa atong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa libro sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa 14. 2 Timothy chapter 1, verses 6 to 14. Pagpasiga ug Paglig-on sa Hiyas. Rekindling and strengthening the gift from God. Unsaon sa pagpasiga ug Paglig-on sa imong espirituhanong kaabtik. Alang kini sa mga nangaluya o nagpaluya-luya usab sa ilang pagtuo. Tuguti ko sa pagsugod og usa ka istorya nga tinuod nga ahong nabatian first hand. Years ago, diha mi nahimamat nga usa ka magtiayon. Diyan yang higayuna sa among pag-istorya nakahigayon ko sa pag-imbitar kanila nga magtiayon sa pagsimba. Bisan og kausa ra gud to check kung makaangay ba sila og kung dili okay ra pod. Pero sukad karon wala jud sila makasuway pagsimba. Pero okay ra lagi. Dili man ta mamugos kay ang Ginoo wa man pod mamugos kanato. Gihatagan man tas Ginoo og kagawasan sa pagpili pero mao lagi nga kinahanglan nga andam kita nga modawat sa resulta sa atong pagkagahi og ulo ug kung dili mahimot ang Ginoo kanato ug nga wala kitay katakos nga mobasol sa Ginoo kung iya kitang silutan o wala kitay katakos nga masuko sa Ginoo sa panahon sa problema. Anyway, so samtang nga nagistorya mi na-mention sa asawa nga ang pamilya sa iyang bana nga mga Pentecostal kuno sila. Og ang iya pod nga bana Pentecostal pod kuno. So nahinangup ko og mao nga ako sila giimbitar sa pagsimba. Ning sangtop sa akong hunahuna sa pagpangutana kung magsimbahan ba ang iyang bana o silang duha. Ang iyang tubag, wala pa man kuno makasulod og simbahan ang iyang bana sukad masukad. So sa akong pagkadungog niana nakatawa ko. Pero ako lang nga gipugnan kay basin og malain ba. Maigsunog higala. Ayaw tuohi sa imong kaugalingon nga basta na lamang kay nagsimbahan man ang imong ginikanan sa Pentecostal na pud ka. Bisan og wala kay simba-simba. Mabaptisman ka na o masabadista ba o uban pang pundok, dili ka na sakto. Bisan pa og relihiyoso ang imong ginikanan, ang pagtuo sa imong mga ginikanan dili ka na makaluwas kanimo. Ang kaluwasan sa imong mga ginikanan ilara to, wala kay labot. Pwede nga giampo kanila alang sa imong kaluwasan, pero ang kaluwasan sa imong kalag nagdepende ra na sa imong kaugalingong pagpaningkamot sa atubangan sa Dios nga balaan. Og hinumdumi usab kini nga bisan og nagsigi ka og simba dili bot pasabot nga naluwas na ka, dili pod na tinuod. Mao nga dinhi sa atong pagatun-an karon nga og kung aduna ikaw nakatunan og napanunod nga pagtuo sa Ginoo gikan sa imong mga ginikanan, kinahanglan nga imo kana nga sindihan og lig-unon o kultibaron aron nga dili mulabay nga kawang lamang ang espirituhanong binhi nga natisok sa imong kasing-kasing pinaagi sa imong mga ginikanan. Ang atong teksto dinhi sa ikaduhang Timoteo, sulat kini ni Pablo ngadto kang
Timoteo. Kini si Timoteo usa ni siya kabatan-on. Ang kapitulo 1, versikulo 6, ang sulat ni Pablo kang Timoteo, nagsugod kini sa duha ka pulong nga mao ang mga pulong tungod ni ini. Tungod ni ini. Ug kini nga mga pulong nagdugtong kini sa mga pulong nga gisundan po didto sa nahiuna usab nga mga pulong sa bersikulo 5. Okay, moatraso sa kita og atong basahon ang gisulti ni Pablo ngadto kang Timoteo sa bersikulo 5 nga nagaingon, sana hinumdum ako sa lunsay nga pagtuo nga anaa kanimo nga unang nagpuyo diha sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice, ug nalukmay ako nga anaa usab kanimo. Kini nga bersikulo 5 nagpamatuod mahitungod sa sinserong pagtuo ni Timoteo ug nga naobserbahan kini ni Pablo. Og kini nga pagtuo ni Timoteo diha sa Ginoo, iya kini nga napanunod gikan sa iyang apuhan nga si Loida ug sa iyang inahan nga si Eunice. Ug atong hinumduman nga ang pulong nga pagtuo nga gigamit ni Pablo dinhi sa mong bersikulo 5 nag-emphasize kini sa kahulugan nga mao ang pulong pagsalig. Okay? Ang pulong pagtuo dinhi buot pasabot pagsalig. Pagsalig diha kang Kristo o pagsalig sa Ginoo o pagsalig sa balaan nga kasulatan. Og tungod kay nakasiguro si Pablo nga nagatuo og nagkinabuhi si Timoteo sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo nga napanunod niya sa iyang apuhan ug inahan ug nga nakita kini ni Pablo pinaagi sa binuhatan ug kinaiya ni Timoteo, gidasig ni Pablo si Timoteo nga kinahanglan nga palig-unon ug pakusgon ug pasiga ni Timoteo ang maong pagsalig niya sa Ginoo pinaagi sa pagpandong sa mga kamot ni Pablo ngadto kaniya. Ang bersikulo 6 nagaingon dinhi, tungod niini ginapahinumduman ko ikaw nga pasigahon mo ang hiyas sa Dios nga anaa kanimo pinaagi sa pagpandong sa akong mga kamot. Kini nga panghitabo na mention usab kini didto sa unang sulat ni Pablo kang Timoteo sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14 nga nagaingon didto, dili mo pagpasagdan ang hiyas nga anaa kanimo nga gihatag kanimo pinaagi sa tagna uban sa pagpandong sa mga kamot sa presbiteryo. So, ang unang bahin sa atong pagtuon, atong tagaan og pagtagad, ang pagpasiga og pagpalig-on sa atong pagtuo og pagsalig diha kang Kristo o sa balaang kasulatan. Unsaon nato pagpasiga og pagpalig-on sa atong pagtuo? Kinahanglan nga magbasa kita sa pulong sa Ginoo adlaw-adlaw o sa gabi before going to bed. Kinahanglan nga makig-istorya kita sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Kinahanglan nga makighiusa kita sa mga pundok-pundok nga Diosnon. Bahala na kung asa ka mosimba basta kay makighiusa ka sa mga tinuod Diosnon nga pundok. Dili kita magsalig sa pagpaminaw lamang. Basa sa Biblia aron nga dili ka mailad sa mga mini nga mga propeta o mini nga mga pastor ug dili ka angay nga magsalig nga hinimbahon man lagi ang imong ginikanan. Dili kita magsalig nga basta kay ang imong simbahan ilado ang imong pastor nga hunahuna nimo okay na ka. Dili buot pasabot nga basta kay ilado ang pastor sa maong simbahan ang mga membro okay na pod. No, sayop og dili ka na tinuod. Atong hinumduman nga ang yawa mas bright pa kay kanato tungod kay dili man gud ta makakita ni Dia, pero bulok ang yawa sa atubangan sa Ginoo. Kasagaran sa mga simbahan o iglesia nga gigamit sa Ginoo sa pagkatag og pagsabuag sa iyang mga pulong ngadto sa mga katawhan, ang yawa arang nga mosamok aron nga magubot
ang maong iglesia. Kay lagi dili siya gusto nga makabati og makakaplag og kaluwasan ang mga katawhan. Ang yawa dili mo samok sa iglesia nga napuno sa katapol og kompromiso. Kay ang katapol og kompromiso sa iglesia maunay gusto sa yawa. Mao nga dili hilabtan sa yawa ug mao nga peaceful ang maong iglesia pero temporary lang kana nga kalinaw. Ang yawa dili mo samok sa kinabuhi sa katawo nga wala mahiuyon sa sugo ug mando sa Ginoo. Kay maunay paborito sa yawa ang masupilon. So mao nga gisulayan ni Pablo sa pagpasiga o paglig-on ang pagtuon ni Timoteo, pinaagi sa pagpahinumdum ni Pablo ngadto kang Timoteo nga sumala sa bersikulo 7, gisultian ni Pablo si Timoteo og nagingon, kay ang Diyos wala maghatag kanato sa espiritu sa kahadlok, kundili sa gahom ug sa gugma ug sa kabuutan. Kining pulong kabuutan dinhi sa uban nga English Bible translation gitawag kini og self-discipline o self-control or properly, orderly ug sound mind. Ang but pasabot nga si Timoteo adunay balansi sa panghuna-huna nga maoy gikaangayan ni Pablo kang Timoteo nga maoy gusto usab ni Pablo nga pasigaon ug lig-onon ni Timoteo alang sa buluhaton sa Ginoo. Ang ikaduhang bahin, nga dili kita kinahanglan nga maulaw diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Naay uban nga mga bagong Kristohanon, maulaw sila nga mahibalaan sa ilang higala o silingan nga nagsimbahan na di ay sila. Dili nato ikaulaw ang atong tinuod og sinserong pagtuo sa Ginoo. Oo, tinuod nga adunay uban mga tao nga nagatawag sa ilang mga kaugalingon nga mga Kristohanon, apan wala sila magkinabuhi sumala sa ilang gipamulong. Dili nato angay ikaulaw ang Ginoo ug ang iyang mga pulong ug ang pagbuhat sa iyang mga sugo. Ang bersikulo 8 nagingon si Pablo ngadto kang Timoteo, busa dili mo igakaulaw ang pagpamatuod sa atong Ginoo, bisan kanako nga iyang binilanggo, kundili antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. Og si Ginoong Hesus usab nagsulti dito sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 33 nga nagingon siya, apan bisan kinsa nga magalimod kanako sa atubangan sa mga tao, igalimod ko usab siya sa atubangan sa akong amahan nga atuwa sa langit. So, kung aduna kitay tinguha nga mahiapil kita sa gingharian sa Dios sa langit, nan dili kita magakaulaw sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Adunay mga panahon nga moabot sa atong kinabuhi nga maluya kita diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo tungod sa daghang mga hinungdan. Ang ubang hinungdan mao ang panglutos og biay-biay gikan sa pamilya o silingan o mga higala. Ang ubang hinungdan mao ang kaluyahon sa lawas o sa kaugalingon og unodnon nga kaluyahon. Ug niini nga higayuna namatikdan ni Pablo nga mura og nagkaluya si Timoteo tungod kay nasinati ni Timoteo nga nag-inusaran na lang siya sa buluhaton sa Ginoo didto sa Epeso. Ug tungod man pod kay nining higayuna nga napriso si Pablo tungod pod sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug mao nga gipahinumduman ni Pablo si Timoteo, pinaagi niini nga sulat nga dili siya angay nga maulaw ug mabalaka, hinunoa kinahanglan nga magmalig-on siya ug makigduyog diha sa pag-antos sa tanang kalisdanan tungod lamang sa maayong balita. Sama sa pag-antos ni Pablo sa presuhan, kay ang Ginoo andam nga mutabang kang Timoteo. Maigsun ko og higala, sa panahon nga bation ka og kaluya sa espirituhanon nimong kahimtang, ubisan sa mga pagsulay sa kinabuhi, o bation ka og kaluya tungod sa mga paglutos og pagbiay-biay gikan sa imong pamilya og silingan og imong mga higala, atong hinumduman ang nasinati ni Pablo.
Si Pablo nakasinati sa pagpanglutos og kasakit og nga napreso siya tungod lamang sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug si Ginoong Hesus mismo atong hinumduman nga nag-antos didto sa cross sa Kalbaryo. Nag-antos si Ginoong Hesus sa kakapoy ug sa kasakit ug kahapdo sa tusok sa lansang nga maoray nagkupot sa iyang tibok lawas samtang nga nagdupa ug nagbitay ug namatay siya alang sa imo ug sa akong mga sala. Ug tungod lamang niini dili kita angay nga maulaw ug maluya diha sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Ang Hebrehanon 12 sugod sa bersikulo 1 ngadto sa 3 nga nagaingon, busa sanglit kita ginalibutan sa usa ka hilabihan kadako nga panganod sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga kabugat ug ang sala nga sa dakong kasayon nagasipit kanato ug pagdalaganon ta nga mapailubon ang lumba nga gitanyag sa atong atubangan nga magatutok kang Hesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan nagaantos sa krus nga nagatamay sa kaulaw ug milingkod sa tuong kamo sa trono sa Dios. Kay palandunga siya nga nagaantos sa ingon nga paglalis sa mga makasasala bato kaniya aron dili kamo pagakapuyan nga magakaluya sa inyong mga kalag. Ug tungod lamang kang Ginoong Hesus dili kita angay nga maulaw ug maluya diha sa atong pagtuo ug pagsalig kaniya. Ang ikatulong nga bahin mao ang makanunayon natong pagkupot sa sumbanan o hularanan sa mga maayong pulong. Ang bersikulo 13, nagingon si Pablo ngadto kang Timoteo, kupti ang hularanan sa mga maayong pulong nga hingdunggan mo kanako sa pagtuo ug sa paghigugma nga anaa kang Kristo Hesus. Ang pulong hularanan dinhi buot pasabot sumbanan o ehemplo o example. Sa English, example or pattern. Sa atong panahon karon, adunay daghan nga mga pagtulunan nga wala mahiuyon sa balaan nga kasulatan. Adunay mga pagtulunan karon nga mga tinuis o nga gipahiuyon nila sumala sa ilang kaugalingong gusto tungod kay wala sila makaangay sa mga pagdili nga gipahamtang sa Ginoo nga atong makita dito sa 10 Commandments o 10 ka sugo. Mga pagtulunan nga sukwahi sa sugo ug mando sa Ginoo. Og kinahanglan nga magbantay kita ug susihon nato sa Biblia kung sakto ba ang ilang gipanudlo ug mao nga magbasa lagi ta sa Biblia aron nga dili ta mailad. Kay ang atong kaluyhon ra ba? Kay kung nindot na gani paminawon ang atong madungog nga mga pagtulunan, hala, tuo ta dayon. Pero dili daay kadto insakto, dakong kalipay sa yawa kana. Si Pablo nagpahinumdum kang Timoteo nga kinahanglan nga kuptan niya ang sumbanan o hularanan o ehemplo sa mga maayong pulong. Sa English, giingon, hold on to the pattern of healthy teachings that you have heard from me. O hold on to the standard of sound words, standard of sound doctrines. O kining gitawag nga mga maayong pulong o sa English, sound words o healthy teachings, mao kini ang maayong balita sa kaluwasan, diha lamang kang Ginoong Hesus. Ang pagpahinumdom ni Pablo ngadto kang Timoteo mao ang pagdasig kang Timoteo nga kinahanglan nga dili siya maluya sa pagsangyaw sa kaluwasan, pinaagi sa grasya ug kaluoy ug gugma ni Ginoong Hesus alang sa tanan nga nagatuo. Mga igsoon kog higala, unsaon nato pagpasiga sa atong espirituhanong kaabtik?
Pasigaon og lig-uno nato ang atong pagtuo ug pagsalig diha kang Kristo pinaagi sa pagbasa sa iyang mga pulong ug sa atong pagampo ug pagpakikistorya sa Ginoo. Dili kita maulaw diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Ug ang Ginoo ra ang maantigo ngadto kanila nga nagbiay-biay kanimo tungod sa imong pagtuo. Ug atong kuptan ang sumbanan o hularanan sa mga maayong pulong pinaagi usab sa pagbasa sa Biblia aron nga dili kita mailad sa mga mini nga mga pagtulunan. Maigsoon kog higala, buhaton nato kining tanan ug atong imbitahon ang tabang sa balaan nga espiritu sa Ginoo. Dalay ko na ngalan sa tong buhi nga Dios. Magampo kita. Langit nun nga Amahan, sa ngalan ni mo Ginoong Hesukristo. Salamat sa imong makanunayong pagsabot o pagpasaylo sa among kalapasan. Hugasi kami sa imong bilihong dugo, aron nga mamahimo kaming hinlo o hingpit sa imong atubangan. Tabangi kami nga magabaton kami og kalig-on og kadasig diha sa among pagtuo diha kanimo. Luwasa kami sa panahon nga malingla kami sa buhat sa yawa pinaagi sa pagbingkil-bingkil tungod sa sala, sa garbo ug sa kaugalingong kaakuhan. Ginoong Hesus, tuloy kami sa kinabuhi diha sa panaghiusa uban sa imong gugma o pakigdait. Salamat o Diyos sa pribilehiyo nga imo kaming gitawag nga imong mga anak. Ginoong Hesus, ako usab nga gihangyo ang imong gamhanang mga hikap ngadto sa mga kaigsuonan o kahigalaan nga nagakinahanglan sa kaayuhan gikan sa balatian o kagawasan gikan sa gapos sa sala. In the mighty name of Jesus Christ. Salamat Ginoong Hesus. Salamat sa tubag sa mga pag-aampo. Salamat sa kagawasan. Dalaygon ang imong ngalan Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lawang mahimaya. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita nihini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomasopo sa Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.